Gisugdan na sa Commission on Elections ang uplan baklas sa mga campaign posters sa mga aspiring candidate alang sa 2025 midterm elections nga wala gipaskil sa mga designated common poster areas Martes sa buntag, Pebrero 11. Sa Davao City, nangulo si Attorney Michael Abbas, ang direktor sa COMELEC 11 sa uplan baklas kauban ng mga pulis ug ubang ahensya sa gobyerno. Nagpahigayon na sab og uplan baklas ang COMELEC sa Misamis Occidental, kuyog ang kapulisan ug ubang personay sa gobyerno. Gipangtanggal sa COMELEC ang mga unauthorized ug oversized nga mga campaign materials aron ma-promote ang patas ug mamintina ang kahapsay. Gipahibalo sa COMELEC nga dunay designated common poster areas kung asa lang pwede ibutang sa mga kandidato ug aspiring candidate ang ilang campaign materials. Busa gyawag sa COMELEC ang tanang kandidato ug supporters nga mutuman sa balawd sa eleksyon aron masuportahan ang limpyo, hapsay ug kasaligan nga resulta sa piniliay. Dungan sa uplan baklas ang pagsugod sa kampanya sa mga kandidato sa pagkasenador ug mga party list. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.